Ang San Carlos City Anti-Drug Abuse Council kun SCADAC mipahigayon og usa ka symposium kabahin sa ginadili nga droga ngadto sa mga 4th year high school students sa Bagunbo National High School, Barangay Bagunbo ning syudad niadtong Enero 31, 2012. Ang symposium gibahin sa tulo ka mga mahinungdanong hisgutanan nga mao ang mga dautan nga epekto sa ginadiling droga, legal matters o mga ginadili nga mga kalihukan kabahin sa Akta Republika 91-65 ug mga silot niini ug ang law enforcement o mga krimen nga may kalabutan sa ginadili nga droga. Si Mrs. Jocelyn Sumili, ang prinsipal sa maong tulunghaan, ang mihimo sa welcome address. Siya nagkanayon nga kini nga symposium angay gayod sa ilang mga estudyante nga mga batanon kay kining droga usa ka dakong hulga sa katilingban. Si Sanitation Inspector Eliakim Lasco sa buhatan sa City Health mao ang mipaambit kabahin sa mga dautan nga epekto sa ginadiling droga sama sa heroin, cocaine, methamphetamine kun shabu, LSD, ecstasy, opium, cannabis kun marijuana. Lakip na ang solvent sama sa rugby. Ang mga taong adik sa droga may mga timailan nga makita sa ilang itsura o mga panglihok sama sa pula nga mga mata. Dali nga masuko kon irritable, kilas kon euphoric. Adunay makita nga dili katuuhan kon hallucination, kanunay nga panington ug uban pa. Iya usab lagi paambit ang dangatan sa mga adik sama sa paghimo og krimen nga miresulta sa pagkabilanggo o kaha sa kamatayon o paghikog sa kaugalingon. Si Administrative Officer Romeo Saavedra sa City Legal Office ang mipaambit sa balaod nga Akta Republika 91-65 kon Comprehensive Dangerous Act of 2002 nga nag-usab sa unang balaod sa Republic Act 6425 kon the Dangerous Drugs Act of 1972. Uban ni ini balaod gisgutan ang gidili nga kalihukan sama sa pagbaligya, paghatod kun delivery, pag-apod-apod sa droga ug uban pa. Laki usab ni ini ang pag-maintain sa lugar nga gigamit sa pagbaligya o paggamit sa droga sama sa panimalay o den o resort, ang mga nagbisita o kawani sa maong resort o balay ug ang mga silot sa mga nahiskutang balaod. Si Police Superintendent Harold Tuzon sa kapulisan sa syudad ang mihisgot sa pagpatuman sa nahiskutang balaod ug sa mga krimen nga may kalabutan sa droga. Ang mga kasagarang krimen nga mahitabo sa mga taong adik may kalabutan sa pagpatay kung murder, homicide, pagpanglugos o pagpangawat. Si CSWD Officer Cynthia Mirande sa City Social Welfare and Development Office mitapos sa mong symposium ug mihatag sa closing ceremonies. Dito usab mitambong ang ubang mga miyembro sa SCADAC sama kanila ni DepEd Supervisor Charlie Main Sumili. Sa laing bahin, ang SCADAC mipahigayon usab og susamang symposium dito sa Sipaway National High School, Barangay San Juan, sa isla sa Sipaway niadtong Pebrero 3, 2012.